ginabangay ug nagpakabana alang sa usa ka tuyuan. Banay sa nagkausang kabukalan. Mga mag-uuma, mananaga, ang mga kabatanunan o mga kagagulangan. Nagahiusa sa sayaw, sa kasing-kasing o sa pagpatuo. Sadyaw! Sadyaw, sadyaw, magsadyaw, manayaw. Sadyaw, sadyaw, pagkinain ipating baba. Sayaw ang puno sa istorya. Kalihukan nga puno sa kinabuhi. Ug mga bitik nga halad sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Siya nga nagapanalipod sa tanang mamumuo. Siya nga nagadasig sa paningkamot ug sakripisyo sa matag adlaw. Andam na mo, ani-ana ang banay sa nagkausang tabukal, magsayaw uban sa gugma, magsaulog uban sa garbo, ug magpakita sa gabong sa kultura. Choreographer, Badadejos Rainbow Alliance, Tabukal Chapter. Head of Delegation, Honorable Jorinda L. Tupio and Honorable Philtom Joseph P. Homicidio. Special thanks to Porok and Porok Presidents, Porok Lanzones, Ana Marie Baldado, Porok Cainito, Vincent Benel Lastimoso, Porok Lumboy, Teresita Jorgio, Porok Kalubihan, Roy Demicidio, Porok Paho, Juliet Eleccion, Porok Sambag, Jessa Lastimoso, and their festival queen, Kate Nicole Toledo. Once again, ladies and gentlemen, contingent number 4, Banay sa Nagkahiusang Tabukalon. Happy Fiesta! Paminat ko na. Uy, mga apo, nakapanista na po mo balik nanhi. Istoryain na pod mi balik kabahin sa giwanon. Ali Raul, maminaw ta sa istorya ni Lola. Aha, ganahan na makabalo sa istorya kabahin sa Madre Dios? Kaniadto ang barangay Madre Dios, gitawag kini Giwanon. Ang ngalan nga Giwanon nagtumong sa usa ka freshwater spring nga duol sa baybayon. Kasagaran sa Cebu, ang ingong mga spring makita ilawon sa tubig duol sa baybayon ug nagpakita isip usa ka bugnaw nga agos ilawom sa nawong sa dagat. Ug sa laing bahin ang Madre Dios usab ug ila nga abunda usab sa pagpanagat, pag-uma ug pagpamanday. Mao kini ang panginabuhian sa mga taga-Giwanon. Ug usab adunay mga tradisyon ang mga katigulangan nga mao ang pagdulot, pakhat o bandiha. Ug tungod niini namugna ang sadyaw, pagsadya ug pagsayaw sa mga tradisyon ug pagpasalamat sa mga grasyang nadawat. Unsa diin ang pagdulot, pagkat o bandiha, Lola? Ang praktis nga dulot nagsugod pa sa panahon sa wala pa ang Kristyanismo.
Diin ang mga tao naghalad sa mga espiritu sa kinaiyahan o sa kalag sa mga nangamatay. Ug ang pakat usa-usab ka ritual nga sa panahon sa wala pa ang Kristyanismo nga mituo sa mga espiritu nga nagpakita sa resulta sa mga paghitabo pinaagi sa pamatasan sa mga hayop sa ritual. Ang tumong sa ritual mao ang paghangyo sa mga espiritu sa kinaiyahan alang sa abunda nga ani sa dagat. Ug ang bandiha usab mao ang paghatag og material nga tabang ngadto sa laing nga tawo uban sa paglaom nga ang tabang mabayran sa panahon nga ang naghatag nga usab ang nanginahanglan. Kanino ti ay sa mga tradisyon sa mga tagagiwanan kanya tulola no? Manindot gyud mga ako, maong ayaw ninyo kalimti o baluna kini hangtod sa inyong mga henerasyon. Isa pa, tanan, magkuyog ta mananaw og Sadyaw Festival kay aron makita ninyo ang ubang tradisyon.